Usa ka spinner dolphin na sigpatan sa Mangoto Bridge sa lungsod sa Pinamungahan. Si Luan Mirundina sa report. Sa post ni Katrina Guerrero, makita kining usa ka dolphin nga naglangoy-langoy ilawom sa Mangoto Bridge sa lungsod sa Pinamungahan. Sa video, makita usab nga may grupo sa mga batang nangaligo sa sapa ug ilang gitapukan ng dolphin. Daw nauyon kini kay nagpaduol na hinuon ang dolphin sa mama diin may mga tao usab nga nagtapok ug nananaw. Igo namin nilabay nga, ninaog may abin magdisgrasya, dolphin day naa, gitapukan man. Mato ni BFAR 7 Director Alan Pukita, usa kini ka juvenile spinner dolphin ug posibleng na-disorient kini. Pipila sa mga rason nga ma-disorient o masaag ang mga dolphin, mao nga posibleng may gigukod kini nga pagkaon, may samad o baka himatyon. Our assumption ato nga disoriented dito siya. Wa man say samad. So disorientation ra gito siya nga labi na gud maggukod na sila og ganang pagkaon. Matod sa BFAR 7 Director, anaaman sa may Tanyon Strait ang Pinamungahan, busa dili malikayang may mga madisorient nga dolphin ug mapadpad sa dapit. Ang naasong dolphin gikatahong gigiyahan na sa fisheries technician sa lungsod pabalik sa dagat. Makaduha kining higayon nga nagpabalik-balik sa Mangoto Bridge, hangtod nga hingpit na kining nagpalaod. Subling pahinumdum sa BFAR ngadto sa publiko nga higpit nga gidili ang pagpanakop ug pag-ihaw og mga dolphin nga lakip na sa mga endangered species. As per observation, taas-taas na gyud awareness ang mga katawhan nga dili gyud na labot og mga dolphins og mga whale sharks nga mo ang gid napita. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.